Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausag kani. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Ambrosio, obispo ug doktor sa simbahan. Natawo ni siya sa 340 AD, niya pagka 30 anyos na converter ni siya pagka-Katoliko, nahimong pari, nahimong obispo, niya namatay siya sa tuig 397 sa edad nga 57. So ako karon 57. Awa mo kibaos meaning. So mo na siya. Pero nindot kay siya kay namatay nahimong usa sa dakong santo, unya nibunga pagid siya og usa ka dako kaayong kalampusan, labi na gyud sa pagkonverter og pagbunyag ni San Agustin. Siya ang nakakonverter og nakabunyag ni San Agustin. So mga nindot kay ni sila binuhatan. Ato sarong gipadayon ang ika-5 nga adlaw sa atong nobinaryo sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang atong patrona dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. So padayon ta magampo uban kanila alang sa paghunong na niining atong problema sa pandemic, niya ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors o mga donors nga hatagan gyud sila kanunay sa mga grasya sad nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang San Ambrosio imong obispo nga magtutudlo sa pagtuo nga Katoliko ug panig-ingnan sa kaisog nga apostolikanhon, pabaruga dinhi sa imong simbahan ang mga tao nga subay sa imong kasing-kasing aron magdumala niini sa kaisog ug kaalam. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, bulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busalig una ang mga kamot nga wala nay umoy ug ang mga tuhod nga luyana. Ingna ang nakabsan sa paglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol, daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo nang usa ka linaw ug ang nanliki nga yuta mahimo nang tinubdan sa tubig
ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo ug gipuy-an sa mga lubo, manubo na ang mga sagbot. Didto may usa ka dakong dalan ug ngalan kinig dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala ni mahisalaag didto ang mga buang-buang. Walay leon nga moagi niini ug bisan unsang mananap nga manukob. Kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo mao'y paagion niining dalana. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit ug malipayon sila hangtod sa hangtod ug ang kasubo ug mga panghupaw mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas ka nato. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas ka nato. Pamation ko ang gisangyaw sa Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas ka nato. Ang kaluyog ang kamaturan magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay, ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta. Ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas ka nato. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang atong Diyos muabot aron pagluwas ka nato. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kanay kung siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan og naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila ka tisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Hesus. Pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, higala, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya, nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo, kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayra ni Hesus ang ilang hunahuna o giingnan niya sila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain ba'y sayon ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala o ang pag-ingon bangon og lakat? Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan og pauli sa inyo. Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan og gisakwat ang iyang higdaanan og unya mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan og uban sa kahadlok ilang gidaig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Normal gid na nato nga malipay o ma-attracted ta kung makakita tag mga katingalahang panghitabo. Sama anang adlaw mo sayaw, imahin sa birhen mohilak, or ang birhen nga istatwa motubo, mosangko ngadto sa istante. Pundok din ta didto. Kanang nagdag wheelchair o niya mulakaw, ibilin ang wheelchair, ibilin ang crutches, ang stage 4 na cancer, manigatib, ang buta makakita, ang bakol makalakaw, ang bungol makadungog, ang batignaong mugwapa, mugwapo. Ganahan kitang tanaw na, no? Adi mo ganahan? Ganahan. Mo na normal. Pero kining mga butanga nga nakapa-attract nato normally, kasagaran ani mga abnormal events o abnormal situations. So kung gusto detang maghimo og nindot kaayo nga sitwasyon, kinahanglang mamahimo tang mga abnormal. Abno ba? Abno. Saman, ganahan mong ma-abnormal? Di man tayo mo ganahan. Pero nindot kay tan-awon ang mga abnormal na mga panghitabo. Normal di na nga ang buta makakita inighikap. Di oy. Operahan o sana dako pa kay naggasto. Pero hikapon lang niya
kita na di na normal abnormal na. Unsa man ang meaning anang abnormal sa in English? Duha man na ka pulong Latin man siguro ng nya normal. Ang kanang beyond ba anang nilampas mo nang abnormal nilapas sa normal, beyond normal. Mo na siya. So lisod kay tan-awon nga dako na kang tao pero mangihi gyapon ka sa imong purol. Abnormal ka, no? Pari ka unya mura kag madre. So abnormal ka, laki ka nya ning kalit ka og kababay, abnormal na. Babay ka pero laki di ay abnormal sana. Dili ba normal ba? Pero sa practice sa pagtuo, gikinahanglan kay nato ang pagka-abnormal. Tanawan ni dinhing nahitabo sa panahon ni Hesus. Sayunan gana, muduol sila ngadto sud sa balay kay ibutang nila ang masakiton at tubangan ni Hesus. Nya kay daghan makain tao, madara magsakod ang atop. Saka sila sa atop, ilang giguba ang atop, gitunto nila dito ang tao. Normal na, abnormal. Abnormal. Nya si Hesus pod nga nagtan-aw nga utros ang abnormal, miday. Ug naaroy kawatan moadtos inyo gusto mo sud kay manguhag butang nya kay wa man giagianan giguba inyong bintana. Ikakita nimo unsa man mudaig ka o masuko? Kay normal man ka. Malikas pagani. Pero og liwat ka ni Bishop Chupilo Kamumot na abnormal sang utro, gidaig niya ang kawatan. Iya pag yung gikaluyan ang kawatan. Nya unsa may sugo ni Kristo nato? Hapitan ng sugo ni Kristo pulos mga abnormal nga mga sugo. Higugmaa imong kaaway, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, pasayluag kapituan kapito. So kanindot no, og ma-abnormal ta sa pagpractice sa atong pagtuo ni Kristo. Mahimo ganitang abnormal sa atong pagtuo ni Kristo, mahimo tang attractive sa kalibutan. Una kini si San Ambrosio, si San Agustin, normal si San Agustin nga tao, maotong garaon kay siya. Kani si San Ambrosio nahimong abnormal sa iyang paghigugmas mga kabos o sa mga makasasala. Purti niyang braita, pero grabe kay siyang mohigugmas mga kabos o mga makasasala. Pagkakita niya ni Agustin na purti sang braita, pero dili katoliko o niya buangon kay tanan, garbuhon kayo, iyang gipaambitan sa iyang abnormal love, sa iyang abnormal kindness. Ngano man, tungod kay mura siya gitawag sa Ginoo nga mo partner sa mama ni Agustin nga si Santa Monica nga utros ang abnormal sa iyang paghigugma ni Agustin. 33 katuig na nga nagbinuang si Agustin nga di kayo musunod sa tinarong nga mga katolikong pagtulunan. Wa gyud niya buyaga, wa sad niya kasabi, iya ra tiyong gihigugma. Abnormal kayo. Ang resulta na converter si Agustin. Edad kuno ato mga 33. Nahimo pa gyud si Agustin nga abnormal sa diyang sitwasyon gikan sa pagkamakasasala, nahimong pari, obispo, santos og doktor sa simbahan. Naliwat siya ni Ambrosio, naliwat siya ni Monica. Karong panahon na mga igsoon, kitang mga nagtuos Ginoo nga kinahanglan na tag abnormal actions, dili ordinary actions. Kay kung magpa-ordinary actions ta, madatas sa sug sa tentasyon sa kalibutan karon. Ordinary lang ka, pildi ka. Ako pare niya mag-ordinary lang ko, kakita ko ana mga
short og mugbo kayo, nya napag yung mga gisi-gisi, nindot ra ba kay tan-awon og normal gyud ko? Ibaw na mo. Pero magpaka-abnormal lang gyud ko. Kanang abnormal dili naman na ma-attract kayo. Magsige lang gyud ko gingon, praise the Lord, praise the Lord. Ana. Nya normal na. Dili di na normal. Laki ka, nya sikitan kag babae, nya mo ipli ka, mo palayo. Di na normal ana. Pero kinahanglan kitang ma-abnormal. Ana diya sa cellphone daghan kayo mo pop up nga mga nindot kay tan-awon, nya imog yung i-close, normal na. Di abnormal. Kanang normal karon unsa man ang manag-uyab, magkuyog, nya mag-sex dayon. Normal na lang na nila. Kinahanglan sa ron ang mga manag-uyab magpaka-abnormal. So kining tanan natong mga gihangyo sa Ginoo nga kinahanglan nig abnormal practice of faith. Example, kamoron dinhing nanimba. Unsa may gihangyo niyo sa Ginoo? Nga mausab ang imong anak, nga mabuutan ang imong bana, nga mulampos ang imong mga anak. Hala, pagpaka-abnormal mo iniguli ngadto. Aron mabuutan ang imong bana, kinahanglan abnormal sang imong pagkabuutan ngadto niya. Kana bang di gyud ka masuko bisan gamay sa iyang mga kabuang karon. Ana. Saman. Ganahan mo anang abnormala? Kana bang bisan pa og mangabit na siya, bisan pag magbisyo, di ra jud ka masuko, di ra jud ka magyaw-yaw, magsige ra jud kag ingon nga I love you very much. Ana. Asa man? Okay mo na? Dili. Dili mo ipikto ang kining gitawag natog supernatural or abnormal power of God. Anhara jud kas normal, away nya uli, away nya uli, away uli, hasi nya ayoho na sad, gubon ang mga pultahan nya gastuan na sad. Mao na atong mga normal. Mga alagom diri kay nagsinukmagay nya manguli ngadto sa balay nya tambag-tambagan, muuli na sad, nganak na sad ana. Mao na ato. Normal, sada normal ra man gunagot na tural man na sa mga kuan gud, mga magtiayon. Dili kinahanglan gyud ka nga mag-abnormal. Mao na nga importante kay na siya. Ikaduha, dili ta kasud sa langit basta dili ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Di kita kasud og langit basta di ta mga buang-buang dinhi sa kalibutan. Ang pasabot, magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo. Sa unang pagbasa giingon diri, ang disyerto mahimo ng sapa, nanay sapa, manubo na ang mga tanom, ang bas nga init kayo mahimo ng linaw sa tubig. Normal na, abnormal? Normal. Dinis kalibutan, abnormal na. Unsaon mo na pag-translate sa atong kaugalingon nga binuhatan. Ang kanabang ingong ang mga masukanon mahimo ng smiling, abnormal gina. So iguli niyo sa iyong balay, sige na kag smile sa imong mga anak, din adjud ka magyaw-yaw. Di ba maghinunghungay na sila? Unsa na siya? Nagbinago. Pasabot na attract sila nimo. Ano ba? Din adyo ka mo yaw-yaw, nya igor adyo ka mo ingon nga, okay ra nya human hagdon ra nimo kaon, di na kang undangin inyong computer, undangin inyong cellphone, di ta kang labhunon, di ta kang hugasan, di ta kang limpyuhanan, mao man na imong normal nga mga kinaiya. Nya karon mo adto ra ka didto ka, mga na ta, ay dong, ali na dong, kaon na ta dire. Adyo kay badlong-badlong ba? Sama na pa kay lodi ha, palitan ti ka. Nya imong anak ako sugay mo soyop, napakay siya bo diha. Ako kang palitan. Di sa ni normal da. Anak. Nya inyo nabuhaton. Na maglisod tagsuod sa langit. Gub ang atop.
Muna pasabot paduol gyud Ginoo. Mo bitan na dinhi sa atong simbahan ingon ko nga manimba ganita paduol gyud tas altar, di man na normal. Kana bang ari jud ka ba mo paduol? Tanawa ang masakiton. Ila jong ibutang sa atubangan ni Hesus, paduol ang kinadul-an gyud kanang way makaali. Pero kita dinhi, oy, adto manglingkod sa layo. Normal gina. Adto maglingkod. Suway ko no, paningkamot yung lingkod diri sa atubangan inig simba nimo, di ba mag-ingon ng mga tao, lain sa na siya batasan na. Di man na normal nga paduol kas misa. Og artista hinoon di adiri, normal gina maghuot kita padong sa atubangan, normal na. Nga abnormal sa na, nga dili ka mo ilog aron mo tan-aw og artista, abnormal po na. Nakaron, unsa may pinakanindot nga abnormal? Kanang mahimo kang abnormal sa imong pagsunod sa Ginoo ug sa paglikay sa pagtulunan sa kalibutan. Kana bang mura kag buang, mura kag way buot nga mosunod sa Ginoo, nga bisag unsay isulti imong buhaton, bisan pag mamatay ka, pero kutob sa imo sang mabuhat, mura sa kagway buot nga bata nga di gyud mutuman sa sugo sa kalibutan. Kay ang bata og imo nang suguon ayaw nagduwaing posporo ha, duaan man gina niya. Ayaw na dihag duwai ang tubig, duaan gina niya, musupak gyud ba? Hala, i-apply ng batasana sa pagsupak sa gitudlo sa kalibutan. Ang kalibutan karon gatudlo nga pag-inom og pills, hala, pakulor mo na inyong buhok, pangural mo anang inyong balay, pagtigo mo anang kwarta, hala, sigig yung pangaway anang mga utlanan, siyuta, sigig yung lalis anang naang mga koral, mga kanal diha, ana, sigig yung pahuutay anang karsada, parkingan, pagyod, mo na gitudlo sa kalibutan, gamay kaingdahan, parkingan, pagyod, double parking, pagyod, ana, nya maninda anhas kilid karsada ang tindahan, ang mamalit magdahapag yung motor mo parking pagyud sa karsada, hapit na gidi maagian at bangan sad sa masinahon nga mga maninda ana na nag-double parking ng motor, maglisod na kag-agi unyag imo ganing sirbatuan maingon din panginabuhi ba ni ngamo kana ayaw nagsunda, ay nagsunda. Pagpakaway buot ana ay nagsunda, iirog ang imong tindahan og mga 6 meters gikan sa karsada aron og naay magdag motor adto didto mo gawas karsada. Ang imong balay iirog sa nag mga 5 to 6 meters ang imong kural aron og naay mga emergency nga mahaybol nga sakyanan di mo ditsugod sa imong sala nya ligsan ka didto. Nindog na tayo. Mga igsuon, atong himuon karon ang pagnumbina sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen sa Guadalupe sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera ni adtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan ug modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunongon nga asawa, ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo, busa uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa ikalimang adlaw. Ulabing bulahang inahan, Birhen sa Guadalupe, ikaw ang ug ang imong bana, si Senyor San Jose, ni panaw ngadto sa Bethlehem aron pagtuman sa mando sa kagamhanan sa pagpalista sa lungsod sa inyong kaliwat. Didto gipakatawo mo ang imong anak nga si Jesus. Imo siyang giputo sa panapton, gipahiluna sa pasungan kay wala may luna sa balay nga butanan. Pagkaalaot ni ining kabus, unsa kaha ang mga kahadlok nga imong giatubang,
ang mga duha-duha sa panghitabo nga imong gihuna-huna, uban ni San Jose sa imong tupad og ni Jesus sa imong bukton, gibati nimo nga way dili mabuhat sa Dios. Tabangin taon ang tanang inahan ug amahan, ilabi na kadtong naningkamot pag-ayo sa paghiusa sa ilang mga banay, nasayod ka sa mga kalisdanan nga may aguman sa usa ka inahan. Nagampo kami alang sa tanang kababayen-an, labi na kadtong mga nahadlok nga modawat sa kaakuhan sa pagkainahan. Nagampo kami alang sa tanang kalakin-an, labi na ni adtong wala magtuman sa ilang katungdanan, sa ilang pagkaamahan. Tabangi kaming tanan sa among mga katungdanan, sa among kaugalingon, sa among kabanayan, ug sa among katilingban. Pangayoon nato karon ang mga grasya nga atong gikinahanglan, pinaagi sa mahal nga Berhen sa Guadalupe. Ang inyong tubag, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa kalibutan, mupausbaw sa katarong, kalinaw o kahiusa, maghampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan niining COVID-19, makabuton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga magabaton na kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanlipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman-unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malaykay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga paryente o mga higala nga nag-una kanato diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kadabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
nga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg himaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga sa pagsaulog namo sa mga seremonyas nga sagrado, bubuan unta kami sa Espiritu Santo sa kahayag sa pagtuo. Pinaagi niini sa wayhunong nagtudlo si San Ambrosio sa pagpakaylap sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ambrosio sa ingon nga imong kaming gilig-on pinaagis panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ambrosio ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta mayroon sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Tinunuan sa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili pa ngayon kalawat kanimo, panipamulong lamang o maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
lawas ni Kristo. Amen. Naghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, manakalimot, ulan ka sa mga babae nga tanan. Pupulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang sa igapu mo kami, mga makasasala, karunong sa tanak na sa kamatayon. Karunong sa tanak na sa Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami niining pagkalawat, himua nga makapahimulos kami pag-ayo sa mga pagtulunan ni San Ambrosio, o nga sa paglakaw namo nga madasigon subay sa imong dalan, maandam kami alang sa bangkete nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga gahom, divine power. Unya mulihok ra ni siya kung mahimot ang mga abnormal sa atong pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya mahimo sad tang masinupakon, abnormal sad ta
nga mosupak sa sugo sa kalibutan nga sukwahi sa sugo sa Ginoo. So update ang atong nahali na nga mga slots sa atong gipamaligya nga faith and power slots ning abot na og 109 ka slots. Pakpak. 891 na lang ang available. So alang nining atong paghimo sa Misa de Gallo ug uban pang kalihukan karon sa atong parokya, mopatawag kog meeting sa tanang mga chapel officers, mga officers sa mandated organizations, mga opisyalis, mga leaders sa konfradiya, sa pastoral council o finance council. Mag-meeting ta karong Miyerkules, December saan ang pizza? 9 alas 7 sa gabi. Ighumanda yon sa misa. Kadiyot ra na atong meeting, focus lang kita sa bag-oro natong adjustment sa atong buluhaton para karong Disyembre. So hinaut ta nga inyo ning isang yaw niya Miyerkules. Mura ning mahog og General Assembly sa atong parokya. Sige. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.